Kami na ka. Hi guys, good morning. Ang akong balas na gi-order. Ako'y ginawa ko. Dito ra taman sa kasada gibutang. So gihakot nila ni Duydoy ug ni Alan guys. Sa man ilang sinako nga wala man nagpuno. Magay nagpunga. Nagklamo si Alan sa ilang balas kay gamay ra daw. Tanawar ko na ilang balas guys. Alam lang gini lagi. Kuan. 55 ya ang sako niya. Tanawar ko na. Dapat ila pag bitang tarungon pag suko, diba? Gamar kaayo. Na 55 ya kayong sako. Samtang dito sa Medina tag 15 ang sako, puno kayo. Nadili biya ni sinako ilang paliton dito by load biya. Dako kay lagi nang siya sa balas. Dito sa Medina, tag 15 ra gid ang sako dito sa balas. Puno pa kastanan. So diri 55 pero wala na. Ugay na kuan. Naghakot sila guys, gimotoran nila duha ni Alan ug ni Duydoy. Kagahapon man taghakoton ni Duydoy unya kay di man siya maka pugong dito sa motor ni Alan kay danlog man kaayo. Mutong ingon siya nga di na ako makaya paghakot na nga motoron nga ako ra isa. May man si Alan kay katuyang motor ka, mauman siya dito pailin-ilin. Pag kuan si Duydoy biya kay di man kay siya katukod ato kay habog. Mubo man to, man to yan ni Duydoy motor kay mubo man yan. Kan Duydoy may motor gidala ni Alan gahapon. Karon sila duha naghakot. Kada biyahe duha ka sako. Motor-motoro na lang guys kay wa man tay kuan. Walay nay kariton pero murag maglisod. Yung ta ko pahakotan ni Duydoy niya kay maglisod man siya dani. Okay ra ni siya kung duol ra. Saya man yung igso ni Alan sa kang Ilboy. Wala na tunga na. Ha? Gamar kay sulod? Tuloy lang gidalak tulo ka sako. Lima na lang. Lima na. Gulian din yung pikas na sa yaro ni Baboy. Apa? Oo. Kami sa birthday. Amo na dira palkon? Kumista on dia? Tayo rin na pa'y kanon na niya. Nakay suda na. Pagbaw man tag hinuwat sa tamban. Diabetic to. Kita ito, nangangin sila, proceed. Magkato kayo natin. Tingnan ni konti lang. Ngani sila, proceed. Pagkatay sa kumamo, wala nang sila. Kuan lakim ba? Ano may kabalo? Tayo na pa din tayo. Kawai may kunin ko ito, gabi ako ito. Ilan ba? Suni, trabaho ka, pasok na, sapan. Pipit? Pipit. Samok ko yung mga langawa ah. Ang langaw. Kasi napay lamok na yun. Napay, sulo na yun? Oo. Na. Bakit Kasungit ka dati dong. Dati yung kauban.
Pero si Mamanan na yang kaubandal tong naadlaw nga nagpapuraha pag uli. Alam mo ang cellphone? Overcook man ito yung makakasa na yun. Dan puro ko na ngayon na padiya. Pagkaligo ni. Ang balde. Wala. Sakto na lublak eh. Dili naman siya full. Ay, apre siya. Half naman siya. Ay, ako naman. Dinding ang paliton. Ang kuwala na ang dingding na lang. Yay, yay! Lunat ako. Isa na yung na itom sa LGB. Kana ato. Yay! Ang mixing dito magpahal niya lublak kay 5 kasako. Puno-puno kay. Ha? Pao. Sakto ra 5 kay ligo ng 5. Standard lagi yun na. Ato di lang balas nga di magkalabay tunga ah. Hindi kapuno gani. Dapat labay tunga. Di man kasi naku man ang order nila. Dili tungod. Napalang isakyanan lamig gid sa Medina magukuhag balas. Isa dito. Pero na 5 na. Kay Di kuha ka dito sa kalibor ang mga load dito. halos tinagkatan. Sa kalibor ang mga load dito. Sa kalibon niya ha magkakuha sakyanan. Punta ra nasa ilboy lagi yung ta. Ooh! Tagan ni mo 500. 5 dito. Ha? Sa kalibor mo sa una. Pero wala na puno dai ba. Na. Dagan di ko sa Ito may ani la turip. Layo na ba kayo ang kuananan sa balas dito? Apo ba kayang dai kung buhat. Kaligo na mi. Bato! Bato! Hmm. Naman eh! Gato, gwapo gato yung sahod ba? Jadi na ito ba nung mamay dahil ko ayaw na eh. Kapag mamay. Uma sunod Domingo dong. Hindi kasi. Dagat ta dong, baon tag balanghoy dong. Oh, lami ito tayo. Labot niyo balanghoy. Ganito. Ito ta. Sunod Domingo pohon dong. Sabay ko mamay ang kayo. Kasabahan ba? Kaya kung pwede ako sa sila, makikita ko na ba? Kung ano man, atayre. Wow! Ay, ini udah pakai kamu muka. Dad, ito mo dagat dad. Baligaw ta. Ito, ay kwarta lagi. Mungubad mo na wa. Sila pa natin sa libo. Pilapan yun. Oo. Ay, Jairus. Pamasay lang daan na. Kada. Oh ya. Ba engineer. Nagligon hinon siya nga na wanan. Wanaan. Ba? Ayon si Dudoy kagabok daw.
Kumainitan ka na, nagkagabok mo na siya. Ah, Dito na balik. Gabok na muna. Gabok na. kung mainitan siya. Ama oh. Naumod na, makuha na. Kaya na, May kayo na des siya. kaya siya pala biya. Kumainitan na siya, magkabok na. Mo kampanya ka nang mga nublakan mo biya dato pa nila. Mo lagi. Wala purpose kay ilar magbisbis-bisan. Ang nublak initan mahurot mo yung kandod. Manang jener. Uy, nakan jener. Wala. Balas na bilin wa na siminto. Kasi ko tawid. Wow! Motor. Oo, na dua ka motor. Uy, mingkay. Pangit, mingkay. Pangit, pangit, pangit. Pangit. Dali ra tayo pakalagpot basta na yung motor. Bako, talong. Dili man na mo yung motor yami. Laki dayon. Inanana. Kukuha ko, chisa. Yan. Laka. Ay. Hindi na ko. Gamitin na ka. Pero. Na. Oh. Ano? Buta ka ni magbuha. PR na yun. Ay, luwas ah. Na lugar, to lugar ka dia pirmi. Buat bata. Ang tulog ra. Ang kon ba? File yun. Ako lang gananda to nila nga hardware ba kay pag order ni mo deliver gyud. Ipara tayo lang ni. Pari kong abtan pag tagpila ka simana hag i-deliver. Dito to. Kato siya pag ingon nga i-deliver na ko karon, deliver nila pero dito ra kasada. Kay uwan man. Ila ning gakota motor. Bali nga sagra kuno nila balas. Guwapo ba din? Bali sa gid ang Tara kita akan kuan kay truck ba. Dito ka kan Korea. Kaduha na kasako. Isa ra day kasako ang isa ka file dana. Puting man. Ah, puting pa. Uray mga pataban nga kuan. Patulay sa kasip niya. Basta makakuan cleaner kung hal. Branded san. Mendoza ra dia sa what? Sapi. Pilar, Kita nga kuan. Shopee nga mga Pilar. lokal mga di usahay. pilar kadlaw Shopee. Ay pila na. Na ang pertahan na guys. Gara lokal ng ginang online. Dala lugar tama ng file. Pag ka TikTok mar. Nay. Hinay dia. Say kay dia. Dala tama ng file. Dapat murah siya pala sa. Mama. Tanan. Dili ba kani? Anda ni. Ha? Tas ba niya? Ay mataas ka na. Katulog ka pala ni. Wala mang gyapon. Wala mang gyapon daw niya. Kasois. Ba ako ka smart kaya makamak. Ay dila. No action. Naawan ko triple kay mo. Ingon siya na. Sa tinodis to. Ilang siya di ka malo. Babi na. Ato ito lang. Masuk dito siya. Yan siya ka balo. Kuan mo nga. Ato ito lang para. Ano nandiyan sa Didors? Alang-alang imong skill. Sinuktok. Inoktok siya. Pila ni Nay. 40. Ato na ako. Gani. Sa doon ako inaon ni Ubis. Hindi ka kasaban. Sunod. Ano ay kwarto. Ah, hindi Pare mo na na. itong Hindi mo willing kay nga May 50. sa kutok tawara kay dali pagkasaba.
Ikuitay dos edad gi atay di ka bugi pabulog tanong mitrusan. Taga sa Tagaluan, Wilder. Pero maay kay siya mo tira. Pero sa mga sukod-sukod, Di siya kabalo. yang lisod siya. Pag abot sa Pile Cup dito na siya sa Pile Cup kan. Lali sila, upat ka skill, Tingala ko gubot kay dito giatin tanaw lang sa ubos ba. Gubot ingon si Richard na. Go ato ito. Gituman nila ako. Animal mo to na gid niya. Magitan daw sa building. Ay sas. Building daw na. Karon di sa ano daw. Wa gyud nakabawog. Kasi giyam sa hinuktok. Ito siguro kag editon ko na. Pinon magato yung istorya. Wait, edit ay. Purpose niya. Isa bigla na bigal rin. Ay, mo yung bigal. Sudah na rin. Saan langay sige ni. Ya, Kabalo ka. naka-video ra ba ni? War ba ni edit ay? Ang balik. Mura na 150. Mura balik. na kuan mo tondoyan doy. Nabukal mo to dako. Ay to kay 325 ra ba to? Buyan ni Didi ba? Nay mosquito. Ini atok. Nakakuha ba arila Didi? Sila lang 300 to pin. 300 Ang 375. Imo ikuan yo. Ibukot. Nani nga doya? Dili lahi. Ibukot imong muskit. Tanawa gani to me. Ando yan me. 300 ra? 375. Dako to me. Ay dako to doy. Ako. Tanawa sa me. Otra ko na abri squad. Wami ba? Me. Me. Gi kadali o. Agdugangan ko na pag-order bay. Kay kato biyang duyan nga order ni Janjan kay 600 biya to. Kaniyo? Kaniyo siguro 600 no? Rato ra mong unhan god. Unhan di na yan GG ba. So nang isa ka bilya sa ilaw mo, boss. Ano na? Tuwa ka pa yun din. Kuangan pagduha? Katong bag-o! Kana. Ay, paano na? Isa nga kapain na ko lang. Oh, 375. Wala ko na nalantaw kay. Unsa man ang puti ay yan ang kuan? Okay, tayo. Bukala. Ang muskit niya kay imo siya isilbi. Sa kahoy ba para mo taas. Bitay ni mas taas lugar. Oh, hikot nimo. Ako ra gana gantek. Si Doy nagbayad. Mag-order ka sa imo. Si Doy man nagbayad na. Ya, di lugar nga kuan. Oh, ya GG. 375.
Hindi man nagbayad na. Di man siya iya. Hindi na yung palag. Sa? Mag-order. Balik ko. Mag-order ka sa imo. Brato lang na ba? 325 bra. Pabalik ko katang sumakay. Sa doy-doy. Na may bugas dito ninyo. Motor, gata sigo mo na. Dua ka motor. Ano yung nag-vlog tayo? Sigo mong god. Kundo ka mo. Ha? Dua to si Ariel sa kay isa sa kuha. Umuban bitaw si Ariel bitaw. Si ima lugar amin may pasakay. Dua kay to si Ariel ni. Hindi na kang ginabadi sa kuwan. Narabay bag ko na balo mo dito. Ay lakim dito. Bazi to. Baji na balo. Baim dito. Baji. Sa budget. Isa na tingabok bata. Sa budget. Tulog na. Ang dugang nag-dress oh. Driver sa mayor na. Dako kay bonus, Deb. Dako kay kalipay. Ay kalipat ito. Nagdo-do biya to pag gikan na mo. Banya bata ng dalaga. Mga bata dalaga ng jaka. Sila itong laki ah. Kolra. Lahiran tayo. Tuwa na gila puro pag-abot sa kwarto ab. Gayang dungoy. Ito siguro mga semana. Iabot na siguro ito nila sa Juan Banyo. Wa pa day kilobong. Sa lubong nila. Kaya naman yan. Ito bago nila po. Silingan lagi itong parintir nila. Sa lubong ito mga pila ka semana. Sabak itong pagbidil itong pirmiro. Mao. Karon na pinasad ah. Mayara sa pinakaulit ta. At bang kabila doon pa kayo? Dora ka sa inyong house. Bang. Dani ada na yung Edmer. Sige, layo ko na. Wala rin na. Ang mga pintas ko kayo na kasada gitu. Chuki. Nanay plywood.